Puti ka ba? Asa bang kiro dire? Tabang! Tabang! Kahana, jutong tingog ba? Be! Natruma dyan ko aning sa paa ba, pero sige lang huyon ko ni. Be, ulat ako, be! Saan ko kayo? Be! Tabang! Tabang! Ate, o ba dyan signal sa akong naniroon? Di dyan ko ka pangay tabang ano? Saan naman eh? Maragwala na siya kasunod. Huli ka! Ang bilay mo bag! Ang bilay mo bag! Ayoko! Ang bilay lagi na eh! Ayaw lagi! Ang bilay mo bag ba? Hoy! Masakitan ka! Punta na! Ay, nilab ti baby na ko na! Putek ka may pandamay! Yung sa'yo mo, baby! Impas yung karon! Be! Damay! Oh! Okay ra ka, Be? Oh! Be! Uy, Be! Oh! Be! Be, okay ra ka, Be? Be! Uy! Uy! Asa kwan? Uy! Asa tao? Wala na to, ana! Okay na ka? Okay ra ko, Be! May ganin niabot ka! Buhaton ng tanan para di lambiyaan. Salamat kayo, Be! Ikaw akong kalipay, maong ginaampingan. Be, okay ra jud ka? Sure ka, okay ra ka? Okay ra ko. Ikaw okay ra ka? Okay ra man ko, wala man ko na unsa. Sa to pa. Okay na ta. Okay na ta? Okay na ta. Salamat, Be, nga gitabangan ko nimo. Pero dili gyapon ibig sabihin atong nga gipasaylo na ta ka. Salamat ha sa gibuhat nimo para sa ako ah. Dili na ko na malimtan. Pastilaning gugma ang pinako. Okay ra ba hagis ako nimo pasayloon? At least gitawag na ko ni magbalik og be. Kabalo ko nagyapon kay feelings para sa kuha. Dili ko mo give up sa imuha. Di ko gusto nga sa ko ikaw mo biya. Kayang naghatag na ko kusog ikaw rabaya. Sound na lang ko. Iwasan eh, napuruan magyugubay. Binawagati-gati ka to ni boss. Oh. Boss, kumusta? Tinunod mo ko na yung boss, sakita po na Ay, ito boss. naunsa. Kailangan ta ka tinudoon. Oy, kailangan ko magpakita ang gilas, boy. Sakit mong gaya boss. Natural, nagsinumbagay man ta. Binugati-kati ko to boss. Wala atik-atik. Oy, tininood gali to no. Nasumbagan, may kunin mo gani. Sakit mo gaya, dagan kay mo ay. Kaisa agad ako. Nga boss, kumusta naman mo sa mong baby boss? Actually, wala pa mingon nga nagka-okay jud boy. Pero at least, gitawag na ko niyag balik og B. Gitawag na kanya balik og be. Unsa pa. Ibig sabihin na may chance nga magkabalik mi. Next time mo balik ko, siguro doon ako magka-okay na mi. Yawa, dyan mo mga plano boss ay. Siyempre! Unsa di ka? Markitukop ni. Daghang planos kinabuhi. Unya matos ako boy ha? Boss, hindi na boss. Unsa naman pod? Boss, ang palipain mo sa kuha boss. Ambal ba, sakit kaya boss oh. Pay. Paano di kakalimot day ha? Di ko makalimot boss ay, kasakit yung Oh, ganyan. ano sa'yo? Sorry, 500. Bandit, nakuha ni boss ay. Jesus, para na sa imuha kada ko ay kagibot para sa kuhay. Palit nagtambal sa bunog para sa tamol sa kabulan konsumo. Unya matos ako. Sige, boss. Salamat Keep kayo. safe boy. Sakto gini para sa kong bunog ba.